So what's up mga kakinsan, karon dayng hapunan di ay hikay na day pud ko kay padaw naman pud mong gabi ja alas 4:54 naman pud ja mag alas 5 na ja aguna day pud na buhaten dani mag-init sa akong tubig. While gainit sa akong tubig sa day panggi hukad ang bahaw unya akong gihugasan ang maong kaldero unya akong gibutangan og isa ka takal ug sa dili pa dayta magdungag ako sa di ay butang sa termos ang maong ininit tubig na atong giinit kay aron nga makadungag na kita ug sa paghumanak balhin sa maong ininit nga atong giinit dadto sa termos ning prosidayon ko og butang og sa pagkilis sa maong dinungag kay ingani man jud may og magdungag amo jung kilisan kay aron nga walay mga tahop ba namon koy uban nga maitom na magluto motong ako sang gikilisan sa pagkahuman ako kilis ako nadayon kining gibutangan og sabaw ug akong gisukod sa akong kamot kay ingani man jud ko magdungag ako jung sukdon kay aron masakto ra bagi jang sabaw aron nga di pud basa ba inig kahep-hep motong ako nadayon gisukod ug sa pagkahuman ako dayon kining gitak-ang sa maong tak-angan kay aron nga makakaon at panihapon kay kutas na biya hoy unya while kuanta nagbutang tag kape para nga atong ikape karong mga hapuna ug atong ipare sa ribis ko nga atong i-snack moral guide maura gayod ni akong snack mga kakinsan kay dugay-dugay man pong wa ning uwan karon pa man pud og gahapon manang magkape sa pud ta nya ang atong snack karon kape o rebisco while snack ko daani ako pong gitutan-aw ang maong akong gidungag kay wa pa man pud siya ning huphup mao pa man poy akong pagtak-ang. So dali na tapos ang atong video mga kinsan unta nag-enjoy mo please like, please share and subscribe my YouTube channel Kinsan TV ug daghang salamat sa paglantaw. See you in the next video.